Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Maayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Laki pa mga overseas Filipino workers. Ako ang inyong igsuon ug igalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mo tanan? Paspas sa gyud sa panahon mga ka-BG, 15 days na lang, Pasko na. Puro Christmas lights na ang makita kada gabi. Dool na pod ang naandan nga panaad sa mga Katoliko, ang pagsugod sa simbang gabi. Iandam na ang inyong wish, mga ka-BG. Ilakip na lang sad og ampo ang kaayuhan sa atong nasod, labi na unta magpabakuna na ang wala pa nagpabakuna. Aron siguradong merry ang atong Christmas. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon diri lang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks, DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay. Ug makita sa RMN social media platforms, apil ang Bisaya Gyud Facebook page, Bisaya Gyud Surigao del Norte Facebook page. Pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Good news sa tanan, gusto ba ninyo og load para pang text, pantawag o pag-internet para sa inyong online classes? Manghatag ta og 100 pesos worth na load kini para sa 20 lucky winners. Napulo ka lucky winners mga Globe subscribers ug napulo pod Smart subscribers. I-text lang ang inyong pangalan ug inyong address. Dayon i-like ug follow ang atong Bisaya Gyud Facebook page aron sigurado mong makadaog. Unya, atangi ang mga load winners nato from last week's episode ni hatod kanato ni Jade Earl Conag, ang atong Bisaya Gyud youth correspondent gikan sa scuba diving spot sa Northern Cebu, Daan Bantayan. Mga ka-BG, ayaw mo og kalimot, like, share, and message sa dayon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, anaa sa 54 ka mga benepisyaryong residente gikan sa sitio Kahipa sa Barangay Hipodromo ug mga membro sa nagkahipa lumulupyo sa Kahipa ug Bakante Homeowners Association ang nakadawat sa ilang Certificate of Lot Allocation gikan sa pagagamhanan sa Dakbayan sa Cebu. Ang pagapod-apod sa COLA gipahigayon sa Division for the Welfare of the Urban Poor isip parte sa ilang pagsaulog sa Solidarity Week. Ang pagdawat sa Certificate of Lot Allotment mao ang ulahing lakang una makuha ang titulo sa ilang mga lote. Sa Region 10, gilusad sa Department of Agriculture, pinagi ni Secretary William Dar, uban ni Hingog City Mayor Eric Cañosa ug Vice Mayor Peter Onabian, ang programang Rice Competitiveness Enhancement Fund, pinagi sa pag-turnover sa Rice Farmers Financial Assistance. Kay baluan nga ang implementasyon sa mga programa na pahingusgan pinagi sa RA 11203 o mas naila nga Rice Certification Law. Tumong sa RCEF, RFFA nga makahatag og dugang suporta sa mga local rice farmers sa padayon niining paningkamot nga mas mapataas pa ang produksyon ug kita niini. Gilauman nga bago mahuman ang tuig 2021, mahuman og apod-apod ang maong financial assistance sa 1.6 ka bilyon nga mga rice farmers beneficiaries sa tibok nasod. Sa Region 13, ana sa 94 ka mga kaning rebelde gikan sa lain-laing lungsod sa Agusan del Norte ang nakadawat og Livelihood Settlement Grant nga nagkatidad og 20,000 pesos nga livelihood assistance ilalom sa Department of Social Welfare and Development Field Office Caraga. Dungan niini ang pag-turnover sa ahensya sa mga tseke sa 15 ka mga Conflict Vulnerable Area Associations gikan sa lungsod sa Habonga, Quecharao ug Las Nieves, Agusan del Norte. Ug ang tagsang SLP CVA Association nakadawat og tseke nga nagkatidad og 300,000 pesos. Sa iyang mensahe, giawhag ni DSWD OIC Regional Director Ramel Hamen sa mga benepisyaryo nga importante ang ilang pagtinabangay ug pagpaningkamot aron molambo ang ilang panginabuhian. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Dagang salamat, Jay. Kadaghanan kanato busy na sa nagkadaiyang mga Christmas parties. Apan dili gyapon angay mo kumpiyansa bisan og daghan na kanato ang libreng na bakunahan sa vaccination program sa gobyerno.
Ang bakuna mauna tingali ang labing dako nga pinaskuhan nga gihatag kanato sa gobyerno aron makalingkawas kita gikan sa pandemya. Christmas is a time of giving. Apan bisan og dili panahon sa Pasko, ang atong Malasakit Center sa nasod kanunay nga naghatag og libre nga hospitalization sa matag Pilipino. Gani duha ka Malasakit Center beneficiaries ang mapasalamaton sa tabang nga nahatag kanila sa Malasakit Center. Gikan sa Kabisayaan ania si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso alang sa dugang detalye. Sa Girly, mayong Pasko o mayong hapon. Maayong Pasko, Secretary Martin, ug sa tanang mga Bisaya gyud viewers and listeners nationwide. Ang Pasko, usa sa mga labing mahinungdanon nga selebrasyon sa tuig alang sa mga Pilipino. Tungod kay mao kini ang panahon na kita magtapok sa pamilya uban sa paghinatagay ug mga gasa. Apan sayo ang mga pinaskuhan sa atong duha ka Malasakit Center beneficiaries karong hapuna nga gikan sa Visayas ug Mindanao. Sila pipila lang sa minilyon ka mga Pilipino nga bisan og walay Pasko nahatagan sa libre nga medical assistance gikan sa Malasakit Center. Ang atong beneficiary karong hapon gikan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu City. Si Melmar Castro, mas mapasalamaton kang Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo tungod kay ang iyang anak nga gidala sa Lapu-Lapu City District Hospital natabangan sa Malasakit Center. Atong paminawon si Melmar. Ako dahil si Melmar Castro, di ako diri karon sa ato ang hospital, wikan kay ang akong anak nasakit. I-conversion niya, ilantan, kaluyan sa Ginoo, naulian na giting taon, kami mo kawasan mi karon. Ako kay kong pasalamat sa ato ang mga doctors o nurses. Labi na sa Malasakit o sa ato ang senator nga si Senator Bongo. O dako ko kay kong pasalamat sa ato ang doktor nga si Ronald Oporto. O sa ato ang pinangga nga mayor nga si Junard Ahong Chan. Daghang kayong salamat. Ako kayong tabang. Maukadto si Melmar nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Samtang ang atong ikaduhang beneficiary gikan sa Davao del Sur na aksidente sa motorsiklo ug nabali ang iyang tiil. Si Giovanni Feliz, 27 anyos, taga Barangay Colon Sabak, Matanaw, Davao del Sur. Nadisgrasya siya sa motor niadtong November 9. Atong paminawon ang nasinati ni Giovanni sa tabang sa Malasakit Center. Ako si Giovanni Feliz, nag-edad og 27 anyos. Isa ako tribong Blaan. Nagpuyo sa Sitio Barak, Barangay Colon Sabak, Matanaw, Davao del Sur. Nadisgrasya ako sa motor November 9. Bali ang akong tiil. Gidala nila ako sa Provincial Hospital. Gitabangan maayo kog tabang sa Malasakit Center. Hangtod karon naulian na ang akong tiil, na stingless na ang akong tiil tungod sa Malasakit Center, gitabangan ko niya. Magdako kay kog pasalamat kay matabangan ko niya. Og dako pod kog pasalamat sa kang Presidente Rodrigo Duterte o kang Senador Bongo. Dako pod ko pasalamat kay ang mobayad sa akong obligasyon sa hospital, ang mobayad mao ang Malasakit Center. Mao na dako kay ko kalipay kay gitabangan ko sa Malasakit Center. Dako kay ko pasalamat sa Malasakit Center kay maistinglis na ang akong tiil. Diya lang siguro kutob, dagan salamat. Sa Pasko, Giovanni. As of today, aduna kitay 149 ka Malasakit Center nationwide nga mitabang sa mga Pilipino panahon nga sila ma-hospital. That's it for this week.
Gikan dinhi sa Kabisayan, kini si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Daghang salamat ug maayong hapon sa mga Bisaya gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Daghang salamat sa imong Malasakit Center update as Girly Veloso gikan sa Office of the President ug sa atong mga kababayan na nabalaka sa ilang hospital bills. Pangitaan lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa tibok nasod aron kamo matabangan. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Mga ka-BG, sa atong pagbalik, atong makauban si Sangguniang Kabataan Barangay Tapilon, Daan, Bantayan Chairman Michael J. Conejos. But before that, tanaw nato ang paghatod sa BG Bisaya Gyud Party List o Insurance ID sa mga kababayan nato sa Bukidnon. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Mga ka-BG, karong simana ang mga ka-BG na po nato sa Bukidnon ang atong nahatagan og Bisaya Gyud Accident Insurance ID. Niadtong Disyembre 5, nasa 44 ka barangay health workers ug uban pang frontline workers sa Kabanglasan, Bukidnon ang atong natagaan og insurance ID. Samtang, anaa sa 169 ka Bisaya Gyud members sa Barangay Dahilayan, Manolo Fortich, Bukidnon ang malipayong nakadawat sa ilang personal accident insurance card. Sa ikatulong adlaw, Disyembre 7, 105 ka Bisaya Gyud members nato sa Barangay Kalugmanan, Manolo Fortich, Bukidnon ang atong nagasahan og insurance. Padayon gyapon ta sa atong pag-apod-apod og insurance mga ka-BG. Gani, sunod semana, mga Bisaya Gyud members na pod nato sa Misamis Oriental ang atong bisitahon aron matunol ang ilang insurance ID. Busa mga ka-BG, like og follow na sa atong Bisaya Gyud Facebook page aron ma-update kung unsaon pag-apil. Kinsa pa man daya magtinabangay, kung dili kita gyud, mga Bisaya gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Welcome back mga igala sa Bisaya Gyud. Kini inyong amigo Communications Secretary Martin Andanar ni apil ba mo sa atong load promo last week. Karong hapon, ihatod ka nato ni Jade Earl Conag ang atong youth correspondent gikan sa scuba diving spot of Northern Cebu, Daan, Bantayan ang mga load winners from last week's episode. Kinsa-kinsa sila, Earl. Maayong hapon sa atong mga nagtanaw ug naminaw sa ato ang Bisaya Gyud episode. Ako si Jade Earl Samson Canag, the SD Federation President of the Municipality of Daan, Bantayan, Province of Cebu. Ug karon akong ihatod kaninyo ang atong mga load winners sa miaging semana sa ato ang Bisaya Gyud episode. Sa dili pa nakusudan sa pag-announce sa mga load winners karong hapuna, aduna pay pahibalo kaninyo nga ato ang lungsod sa Daan, Bantayan adunay Christmas Tree Village nga diin ang ato ang Christmas Tree Village nilang kuban sa ato ang 20 ka barangay sa ato ang lungsod nga kada usa sa ato ang matag barangay sa atong lungsod adunay Christmas tree nga pagahimuon dinhi atubangan sa ato ang municipal hall. Og kini pinaagi sa usa ka competition nga diin ang dumadaog niini makadawat og 50,000 pesos worth project ang barangay nga diin naninguha og pag-ayo sa ato ang Christmas tree nga para mahimo ang ato ang Christmas tree nga pinaagi pod sa mga recycled materials. Namugna ang ato ang Christmas Tree Village sa atong lungsod sa Daan, Bantayan tungod sa ato ang mayor nga si Mayor Sanjay Shimura ug ninghatag po sa ilahang full support ang ato ang 20 ka kapitan sa 20 ka barangay sa atong lungsod. Ug karon mao kini ang ato ang mga load winners, mao kini ang musunod. Sandy Mahitong from Butuan City, Lovely Ampuon from Badian, Cebu, Jumar Bandinilio, Tayasan, Negros Oriental, Marites Gialon, Sibonga, Cebu, Nileta Angkahas, Malaybalay City, Sofronio Caballero, Bacolod City, Marie Fabrec, Mandawi City, Barbara Inking, Bohol, and Jasper de la Cruz, Surigao City, Darwin Dimitilio, Dumaguete City. O sa dilig panak pa ipadayon ang pag-announce sa ato ang mga musunod nga load winners. Kabalo ba kamo nga sa ato ang lungsod sa Daan, Bantayan aduna kitay Malapascua Island nga diin pagabisitahon sa ato ang international and domestic tourist tungod sa kaanyag ug kaanindot nga baybayon sa ato ang isla aduna kitay gipahigayong nga mga scuba diving. Daghan ang ato ang mga international tourist nga nag-eskwela sa scuba diving sa ato ang isla sa Malapascua Island. And also makita pod nato ang mga nagkadaiyan nga klase sa ato mga treasure shark diha sa ato ang isla. O karon aduna pa kitay lucky winners sa atong miaging semana nga Bisaya Gyud episode.
Margarito Pangarumon, Ubay, Bohol, Leo Sabalo, Cagayan de Oro City, Jovel Telio, Surigao City, Jiran Geraldino, San Benito, Surigao del Norte, Melanie Sueco, Gingoog, Ellen Simbahon, Bukidnon, Belen Loot, Cebu, Mayet Santillan, Negros Oriental, Marina Solitario, Leyte, Aisa Minalang, Cagayan de Oro. Para mo daog sa ato ang Bisaya Gyud Load promo, mag-text sa mga numero nga naa sa inyong mga screen or text sa mga numero 0917-848-6469 o 0908-850-1364. Para sa gustong mo daog sa ato ang Bisaya Gyud Load promo, i-like, i-share ang Bisaya Gyud Facebook account. You can also follow me at my Facebook account, Jade Earl Conag. Kini si Jade Earl Conag nagaingon kaninyo, ampog amping kanunay and shine daan bantayan. Back to you, Secretary Martin. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, sa Good News. Og sa ato mga load winners, congratulations kaninyong tanan og maayong Pasko. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Karong hapon aron sad maambit ang ilang mga programa o proyekto, makauban nato si Sangguniang Kabataan Barangay Tapilon, Daan Bantayan, Cebu Chairman Michael J. Conejos. Mayong hapon, Michael. Mayong hapon, Secretary Martin. Una sa tanan, Michael, aktibo ang kagamhanan na mahatagan og proteksyon ang katawhan batok COVID-19 sa pinaagi sa vaccination. Giunsa nato pag-inganyo ang mga kabatan-unan na magpabakuna. Secretary Martin, sa pag-open sa contact sports, amo nag-initiate me og basketball and volleyball club nya ang makaduwa ang vaccinated ra nya ang ato committee ug atong referee vaccinated sad kay mao man gi guide sa ako sa among barangay kapitan Kap Mawi Luche nga dapat vaccinated gyud para maoy kampanya nato sa atong vaccination. Nasulti nimo nga usa sa pamaagi nimo aron maauhag sila sa pagpabakuna mao ang no vaccine no play, labi na sa contact sports. Giunsa pod ni pagdawat sa mga batan-on labi na sa gitukod ninyo nga Tapilon Basketball Club. Secretary Martin, sa pagsugod naagi istorya nga nganong dapat vaccinated kay mao lagi ang uban mahadlok, pero last November 18 diri giheld ang vaccination sa among barangay. Daghan misanong nga mga batan-on nga nagpabakuna gid kay gusto gid sila nga mulugwa na gid sila mga balay nga malingaw kay pila na kabuan nga wala gid taon malingaw ato mga batan-on. Michael, sa pipila ka bahin sa nasod gisugda na ang face-to-face classes sa inyong barangay. Kumusta ang estado sa mga estudyante o giunsa nato sila pagtabang sa distance o modular learning? Sa miaging tuig nang kami sa SK officials nang hatag mi og mga school supplies sa among mga piniling estudyante sa barangay Tapilon. Limited lang ang among gihatag kay tungod sa among SK budget nga gamay ra. Nya last year ni tabang mi sa Tapilon Central Elementary School sa paghatod sa ilang mga module o inaot next year matuma na ang face-to-face para makatabang ta sa mga maestra o sa mga estudyante nga mas madali ang pagtudlo o mas daghan sila makatunan sa face-to-face. Michael, dili malikayan na ang mga kabatan-unan aduna na po'y himuong adjustment sa hinay-hinay na pagbalik sa old normal. Unsa sad na mga giya ang atong gibuhat para nila aron malikay sila sa daotang bisyo ug sayop na kalihukan? Sa karong tuiga 2021 nag-initiate mi og kikidat officers sa among barangay mao ang kabataan kontra droga at terorismo. Giubanan na sa PNP Daan Bantayan nya usa sa among programa mao ang Art Jam, mao na among information dissemination sa anti-drugs. Michael, unsa pa ang inyong mga plano ug mga angay atangan sa mga kabatan-unan sa barangay Tapilon karong duol na ang Pasko ug bag-ong tuig? Karong umaabot December 19 naami Pasko sa kabataan nya gilangkuban ni siya sa 15 ka purok sa among barangay nya naami mahitabo nga caroling contest, spoken poetry,
bilin making, parol making ug dance contest. Nya ang mga contestant vaccinated gyapon nya ang makasud nga audience sa among covered court vaccinated gyapon para usagid nga amo gyud gipangusgan ang magpabakuna gyud ang mga tawo sa among barangay. Ang imong mensahe o painumdom na lang, Michael, sa mga kabanay nimong batanon sa barangay Tapilon, lakip na ang tibok munisipalidad sa Daan Bantayan. Ako lang message sa tanang kabatanunan sa barangay Tapilon ug tibuok Darbantayan, naot nga mo suporta ta sa programa sa atong gobyerno kay kung gusto gyud ta mabalik ta sa normal mo support gyud ta sa mga lagda sa gobyerno. O nade ko i-shout out sir sa akong barangay council, sa SK council ug sa akong family nga grabe ka supported. Thank you. Daghang salamat sa Sangguniang Kabataan Barangay Tapilon, Daan Bantayan Chairman Michael J. Conejos. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Mga ka-BG, gitutukan ba ninyo ang pilot week sa Bibo Gyud sa Bisaya Gyud? Usaba mo sa 20 lucky winners sa Android tablet. Kung kinsa-kinsa sila i-anunsyo sa ato later ni babaerong good boy Ian Herbuana. Tutukla mga ka-BG, we will be right back. Wala kayo sa tatay ko. Kinuwang libre ang pag-aaral ko sa kolehiyo. Ang tatay ko, namigay ng libreng irigasyon. Wala yun sa tatay ko. Mga tulay, kalsada at infrastruktura, yun yung pinagawa nun. Ang tatay ko, sinagot ang ospital at pagpagamot ko. Sino yung tatay ko? Yung tatay ko? Yung tatay ko, Ang tatay ko? si Tatay Digong. Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Si Tatay Digong? Siya ang tatay ko. Mabuhay ang malayang Pilipinas. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Welcome back mga ka-BG. Aduna tay bago ug exciting na game show sa udto ni Apil na Babo. Abtik na dayon mga ka-BG tungod kay ang Bisaya Gyud BG Party List mi mugna og show alang kanato mga Bisaya Gyud. Kabaha ang mga personal accident insurance, bugas ug Android tablet ang ipanghatag. BG Ian, perti gyud na kong lingawa sa Bibo Gyud sa Bisaya Gyud. Kumusta sad ang unang semana sa Bisaya Gyud BG Party List sa panghatod og good vibes og kalipay ngadto sa atong mga ka-BG. Okay, dagan salamat Sec Martin sa imong pagpangutana ni ana. Gumikan kay grabe gyud ang atong overwhelming kayo ang atong pagdawat sa atong mga ka-BG Sec, no? Ilabi na katong mga dugay na nag-atang sa atong Bibo Gyud. Kay sukad ni atong Lunes, atong Monday Sec. Grabe na gid kayo kadagan atong mga ka-BG nga nag-atang o dagan usan nalipay nalingaw sa mga pasiaw sa atong mga pa-premium dagko kayo susama sa mga Android tablets, personal accident insurance ug bugas. So grabe ang atong mga followers, labi na katong mga naa sa Visayas, Mindanao, sa Cebu, Cagayan de Oro, Surigao, Butuan, tanan dagan na gid kayo ang mga nagkuan sa nato Sec sa atong programang Bibo Gyud og nalipay gid sila. In short, grabe ka lingaw. Dagan po kayo ang naglantaw sa ato ang programa nga Bibo Gyud usa diri sa Bisaya Gyud BG Party List. Sec. BG Ian, kinsa man ang atong mga swerteng nakadaog og Android tablets gikan sa Bisaya Gyud BG Party List. Oo, Sec, daghan-daghan naman gini siya, ubay-ubay pa ta. Ubay-ubay na gid atong mga winners ng daog, mga maswerteng mananaog. So ato ning lantaon Sec, ang mga nang daog karon ato ni arong atong makita ginato ang kumpleto nga nakadaog gid sa ato ang Bibo Gyud, mga bonggang giveaways diri sa Bisaya Gyud BG Party List. Bibo Gyud sa Bisaya Gyud. Bibo Gyud sa Bisaya Gyud. Bibo Gyud sa BG, bonggang giveaway sa niya natong mga shooting mananaw sa Android tablet sugod ni atong December 6 hangtod December 10. Congratulations! Congratulations niya to ni Chris Nabel Diones, taga Cagayan de Oro City. Si Jingle Centilla, taga Upol, Misamis Oriental. Margot Mestizo, taga Cagayan de Oro. Rosalie Amparado, taga Lapu-Lapu City. Leopoldo Bourbon, taga Cagayan de Oro City. Rodrigo Amanuense, taga Impasugong, Bukidnon. Elsia May Librando, taga San Remio, Cebu. Diana Escarton, Dapa, Surigao del Norte. Jen Ilyar, taga Barangay Taf, Surigao City. Randy Bana, Cagayan de Oro City. Ika-11, Alicia Cubo, taga Cabatbaran City. Jerry Tagap, taga Mabini, Bohol. Kelvin Jade, Puntihon, Dinagat Island. Ann Carion, Maramag, Bukidnon.
Jorlene Daile, Donoso del Carmen, Siargao Island. Jesse Monares, Cebu City. Shermaine Espinedo, Maunat, San Isidro, Siargao Island. Abigail Prado, Buenavista, Pinamungahan, Cebu. Wilson James Gomez, nga taga Surigao City. Norbert Ompok, El Salvador, Misamis Oriental, ug mao kato ang atong mga maswerteng mananaw para sa atong Android tablet. Dili lang sa BG Vivo yun, sa BG Bisaya yun, BG Party List. Back to you! Bonggang giveaways. Dagang salamat BG Ian sa mga wala pa nakabalo kung unsaon pag-apil sa Bibog yun. Sa Bisaya gyud unsa ba ng ilang buhaton og asa sad ni makita og madunggan. Ay, grabe ra kay nakadali, no? Sayo na kay nasa katanan sek. Mag-like lang sila, follow, share. O mag-comment sila nga to sa atong FB page nga Bisaya gyud o sa YouTube channel nato. Ato lang sila dito, like, follow, share o comment. So inyong i-comment ang inyong mga pangalan, address o cellphone numbers. O labi na ka nang magsugod na kitag live sa Bibog yun. Matag alas 12 ka na sa udto. Monday to Friday. O nakatune in usad ang naka-simultaneous broadcast ta sa Radyo Komando 100.1 Valencia Bukidnon and 103.7 Line FM Radyo Medina Sec. Has kang dali araman di ay aron makaapil. Daghang salamat BG Ian sa paghatag og kalipay sa ato mga ka-BG ug sa mga nakadaog og Android tablets, bugas og accident insurance ID. Congratulations kaninyong tanan. Bibog yun sa Bisaya Gyud. Bibog yun sa Bisaya Gyud. Kapayapaan at seguridad ay prioridad ni Pangulong Duterte tungo sa maunlad na bayan. Ito ang mga pamana ng pagbabago. Kapayapaan sa Mindanao. Bangsamoro Organic Law at ang bagong Bangsamoro Government. In my term, we will all work and truly work for the benefit of the Bangsamoro people. Paglaban sa mga terorista, paglutas sa isyu ng insurhensya at mga rebelde. Modernisasyon para sa mas pinalakas na sandataan. Proteksyon ng media. Dagdag sahod sa mga sundalo at pulis. Kampanya kontra droga at pagsalba sa kinabukasan ng bayan. Nabawasan ang kriminalidad, mas panatag ang mamamayan at ligtas ang sambayanan. Ito ang Duterte Legacy. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Mga higala, din natapos sa inyong programang Kanunay Anda Mutabang sa atong mga kaigsunan Bisaya. Daghang salamat sa mga nakauban nato, si Office of the President Asik Girly Veloso, sa atong Bisaya Gyud Youth Correspondent sa Dan Bantayan, Cebu, Jade Earl Conag, sa atong Sangguniang Kabataan Chairman Barangay Tapilon, Michael J. Coneos, ug sa atong babaerong good boy, BG Ian Huerbana. Magkita na sadta sunod Sabado, diri lang sa Bisaya Gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 Aramen Manila, DYHP 612 Aramen Cebu, DXCC 828 Aramen Cagayan de Oro, DXBC 693 Aramen Butuan, DXRS 918 Aramen Surigao, DXMB 648 Aramen Malay Balay. Ug makita sa social media platforms sa Aramen Facebook o Bisaya Gyud Facebook page at Bisaya Gyud PH. Ug ang Bisaya Gyud Surigao del Norte, Instagram, Bisaya Gyud. Ug subscribe, share, and comment sa among YouTube channel, Bisaya Gyud. Pwede sad makontak ang Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364 o 0917-848-6469. Ako ang inyong igsuon o Igalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar, amping pirmi, magampo o magkita-kita tag-usab mga bay. Diri lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud.